Salmo 38. Ginoo, samtang nasuko ka pa kanako, ayaw akong siluti. Daw sa gipana mo ako o gidagmalan, nagsakit ako tungod sa imong kasuko ug tungod sa akong mga sala. Daw sa malumos ako sa akong mga sala, sama kini sa bugat nga palasunon nga dili ko madaog. Tungod sa akong kabuang, ang akong samad nahimong kabahong. Nabako na ako pag-ayo, ug nagasubo ako tibuok adlaw. Sakit kaayo ang tibuok na akong lawas, ug nangut-ngut ang akong mga kilid. Naluya na gayud ako pag-ayo. Nagaagulo ako sa kasakit nga akong gibati, Ginoo, nahibalo ka sa tanan kong gipangandoy. Ug nadungog mo ang akong pag-agulo. Nagkuba-kuba ang akong dughan. Nawad-a na ako og kusog. Ug nahalap na ang akong pananaw. Gilikayan ako sa mga higala ug mga kauban tungod sa akong sakit. Bisan ang akong mga paryente, nagapahilayo na kanako. Ang mga tawo nga buot mo patay kanako, nagbutang og litag. Sila nga buot mo sakit kanako, nagahisgot kung unsaon nila ako paglaglag. Sa tibuok adlaw, nagaplano sila og dautan batok kanako. Nagpabungol-bungol lang ako, ug kunuhay dili makasulti. Nahisama ako sa usa ka tawo nga dili makadungog ug dili makapangatarungan. Kay nagasalig ako kanimo, Ginoo. Mutubag ka, Ginoo ang akong Dios. Kay nagampo ako nga dili mo itugot nga ang akong mga kaaway maglipay ug magpasigalbo tungod sa akong pagkapukan. Hapit na ako mapukan, ug daw walay katapusan ang akong pag-antos. Isugid ko ang akong mga sala, nagahasol kini kanako. Lig-on ug daghan ang akong mga kaaway, gikasilagan nila ako sa walay igong hinungdan. Gibalusan nila ako og dautan sa maayong gipanghimo ko kanila. Ug nakigbatok sila kanako, kay nagtinguha ako sa pagbuhat og maayo. Ginoo, nga akong Dios, ayaw ako pasagdi, ayaw pagpahilayo kanako. Tabangi ako dayon, Ginoo, nga akong manluluwas. Salmo 3. Ginoo, kadaghanan sa akong kaaway, kadaghanan sa nakigbatok kanako, nagaingon pa sila nga dili kuno nimo ako luwason. Apan ang tinuod, ikaw ang taming nga nagapanalipod kanako. Gihatagan mo ako og kadaugan batok sa akong mga kaaway. Ug gilig-on mo ako. Sa dihang nagpakitabang ako kanimo, Ginoo, imo akong gitubag didto sa imong balaang bungtod. Tungod kay gibantayan mo ako, makatulog ako ug makamata nga malinawon. Bisan pag milibong mga kaaway ang naglibot kanako, dili ako mahadlok. Dali, Ginoo nga akong Dios, luwasa ako. Kay kaniadto, imong gipakaulawan ang tanan kong mga kaaway. Imong gikuha ang ilang katakos sa paghulga kanako. Ikaw, Ginoo, ang makaluwas ug nagapanalangin sa imong mga katawhan. Salmo 6. Ginoo, ayaw ako siluti samtang nasuko ka pa kanako. Kaluya ako ug ayuha, kay labihan na ako kaluya. Nahasol na ako pag-ayo, Ginoo. Kanusa pa ba nimo ako ayuhon? Hatagi ako pagtagad, Ginoo,
ug luwasa ako. Tungod sa imong gugma kanako, luwasa intawon ako gikan sa kamatayon. Kay kun mamatay ako, dili na ako makahinumdum kanimo. Wala na'y makadayeg kanimo didto sa dapit sa mga patay. Naluya ako sa labihang pag-agulo. Matag gabii, mabasa ang akong unlan sa luha. Namhubag ang akong mga mata sa paghilak, tungod sa gihimo sa akong mga kaaway. Palayo kamo kanako, kamong nagahimo og daotan. Kay gidungog sa Ginoo ang akong pagbakho. Nadungog niya ang akong pagpangamuyo og tabang, ug tubagon niya ang akong pag-ampo. Maulawan ug mahadlok gayud ang tanan kong mga kaaway, ug dali-dali silang magpahilayo tungod sa kaulaw. Salmo 30. Gidayeg ko ikaw, Ginoo, kay giluwas mo ako sa katalagnan, ug wala mo tuguti nga magmaya ang akong mga kaaway sa akong kamatayon. Ginoo nga akong Dios, nangayo ako og tabang kanimo ug giayo mo ako. Giluwas mo ako sa kamatayon. Himalatyo na ako, apan gihatag mo og balik kanako ang akong kinabuhi. Pag-awit kamo og mga pagdaig sa Ginoo, kamong katawhan nga nagmatinumanon kaniya. Daygan ninyo siya sa paghinumdum sa iyang pagkabalaan, kay ang iyang kasuko dili molungtad og dugay, apan ang iyang kaayo magpadayon sa tibuok natong kinabuhi. Masubo tingali kita sa panahon sa kagabhion, apan malipay na kita pag-abot sa kabuntagon. Ginoo, sa imong kaayo, gipalig-on mo ako sama sa usa ka bukid. Ug tungod kay nauswagon ang akong kahimtang, nakaingon ako sa akong kaugalingon nga dili gayud ako matarok. Apan sa dihang wala ka manumbaling kanako, gibati ako og kahadlok. Misangpit ako kanimo, Ginoo, ug nagpakiluoy. Matud ko, unsay makuha mo kung mamatay ako? Makadayeg ba kanimo ang taong patay? Makasaysay ba ang iyang abog sa imong pagkamatinumanon? Pamatiya ako, Ginoo, ug kaluy-i. Tabangi ako, Ginoo. Gipulihan mo og malipayong pagsangyaw ang akong kasubo. Gipahubo mo kanako ang bisting sako nga nagapaila sa akong pagsubo, ug gihatagan mo ako og kalipay. Busa dili ako magpakahilom, muawit ako mga pagdayeg kanimo. Ginoo nga akong Dios, pasalamatan ko ikaw sa walay katapusan. Salmo 38. Ginoo, samtang nasuko ka pa kanako, ayaw akong siluti. Daw sa gipana mo ako o gidagmalan, nagsakit ako tungod sa imong kasuko ug tungod sa akong mga sala. Daw sa malumos ako sa akong mga sala, sama kini sa bugat nga palasunon nga dili ko madaog. Tungod sa akong kabuang, ang akong samad nahimong kabahong. Nabako na ako pag-ayo, ug nagasubo ako tibuok adlaw. Sakit kaayo ang tibuok na akong lawas, ug nangut-ngut ang akong mga kilid.
Naluya na gayud ako pag-ayo. Nagaagulo ako sa kasakit nga akong gibati, Ginoo, nahibalo ka sa tanan kong gipangandoy. Ug nadungog mo ang akong pag-agulo. Nagkuba-kuba ang akong dughan. Nawad-a na ako og kusog. Ug nahalap na ang akong pananaw. Gilikayan ako sa mga higala ug mga kauban tungod sa akong sakit. Bisan ang akong mga paryente, nagapahilayo na kanako. Ang mga tawo nga buot mopatay kanako, nagbutang og litag. Sila nga buot mosakit kanako, nagahisgot kung unsaon nila ako paglaglag. Sa tibuok adlaw, nagaplano sila og dautan batok kanako. Nagpabungol-bungol lang ako, ug kunuhay dili makasulti. Nahisama ako sa usa ka tawo nga dili makadungog ug dili makapangatarungan. Kay nagasalig ako kanimo, Ginoo. Mutubag ka, Ginoo ang akong Dios. Kay nagampo ako nga dili mo itugot nga ang akong mga kaaway maglipay o magpasigalbo tungod sa akong pagkapukan. Hapit na ako mapukan, ug daw walay katapusan ang akong pag-antos. Isugid ko ang akong mga sala, nagahasol kini kanako. Lig-on ug daghan ang akong mga kaaway, gikasilagan nila ako sa walay igong hinungdan. Gibalusan nila ako og dautan sa maayong gipanghimo ko kanila. Ug nakigbatok sila kanako, kay nagtinguha ako sa pagbuhat og maayo. Ginoo, nga akong Dios, ayaw ako pasagdi, ayaw pagpahilayo kanako. Tabangi ako dayon, Ginoo, nga akong manluluwas. Salmo 3. Ginoo, kadaghanan sa akong kaaway, kadaghanan sa nakigbatok kanako, nagaingon pa sila nga dili kuno nimo ako luwason. Apan ang tinuod, ikaw ang taming nga nagapanalipod kanako. Gihatagan mo ako og kadaugan batok sa akong mga kaaway. Ug gilig-on mo ako. Sa dihang nagpakitabang ako kanimo, Ginoo, imo akong gitubag didto sa imong balaang bungtod. Tungod kay gibantayan mo ako, makatulog ako ug makamata nga malinawon. Bisan pag milibong mga kaaway ang naglibot kanako, dili ako mahadlok. Dali, Ginoo nga akong Dios, luwasa ako. Kay kaniadto, imong gipakaulawan ang tanan kong mga kaaway. Imong gikuha ang ilang katakos sa paghulga kanako. Ikaw, Ginoo, ang makaluwas ug nagapanalangin sa imong mga katawhan. Salmo 6. Ginoo, ayaw ako siluti samtang nasuko ka pa kanako. Kaluya ako ug ayuha, kay labihan na ako kaluya. Nahasol na ako pag-ayo, Ginoo. Kanusa pa ba nimo ako ayuhon? Hatagi ako pagtagad, Ginoo, ug luwasa ako. Tungod sa imong gugma kanako, luwasa intawon ako gikan sa kamatayon. Kay kung mamatay ako, dili na ako makahinumdum kanimo. Wala na'y makadayeg kanimo didto sa dapit sa mga patay. Naluya ako sa labihang pag-agulo. Matag gabii, mabasa ang akong unlan sa luha. Namhubag ang akong mga mata sa paghilak, tungod sa gihimo sa akong mga kaaway. Palayo kamo kanako, kamong nagahimo og dautan. Kay gidungog sa Ginoo ang akong pagbakho.
Nadungog niya ang akong pagpangamuyo ug tabang, ug tubagon niya ang akong pag-ampo. Maulawan ug mahadlok gayud ang tanan kong mga kaaway, ug dali-dali silang magpahilayo tungod sa kaulaw. Salmo 30. Gidayeg ko ikaw, Ginoo, kay giluwas mo ako sa katalagnan, ug wala mo tuguti nga magmaya ang akong mga kaaway sa akong kamatayon. Ginoo nga akong Dios, nangayo ako og tabang kanimo ug giayo mo ako. Giluwas mo ako sa kamatayon. Himalatyo na ako, apan gihatag mo og balik kanako ang akong kinabuhi. Pag-awit kamo og mga pagdaig sa Ginoo, kamong katawhan nga nagmatinumanon kaniya. Daygan ninyo siya sa paghinumdom sa iyang pagkabalaan, kay ang iyang kasuko dili molungtad og dugay, apan ang iyang kaayo magpadayon sa tibuok natong kinabuhi. Masubo tingali kita sa panahon sa kagabhion, apan malipay na kita pag-abot sa kabuntagon. Ginoo, sa imong kaayo, gipalig-on mo ako sa masausa ka bukid, ug tungod kay nauswagon ang akong kahimtang, nakaingon ako sa akong kaugalingon nga dili gayud ako matarok. Apan sa dihang wala ka manumbaling kanako, gibati ako og kahadlok. Misangpit ako kanimo, Ginoo, ug nagpakiluoy. Matud ko, unsay makuha mo kung mamatay ako? Makadayeg ba kanimo ang taong patay? Makasaysay ba ang iyang abog sa imong pagkamatinumanon? Pamatiya ako, Ginoo, ug kaluy-i. Tabangi ako, Ginoo. Gipulihan mo og malipayong pagsangyaw ang akong kasubo. Gipahubo mo kanako ang bisting sako nga nagapaila sa akong pagsubo, ug gihatagan mo ako og kalipay. Busa, dili ako magpakahilom, muawit ako mga pagdayeg kanimo. Ginoo nga akong Dios, pasalamatan ko ikaw sa walay katapusan. Salmo 38. Ginoo, samtang nasuko ka pa kanako, ayaw akong siluti. Daw sa gipana mo ako o gidagmalan, nagsakit ako tungod sa imong kasuko ug tungod sa akong mga sala. Daw sa malumos ako sa akong mga sala, sama kini sa bugat nga palasunon nga dili ko madaog. Tungod sa akong kabuang, ang akong samad nahimong kabahong. Nabako na ako pag-ayo, ug nagasubo ako tibuok adlaw. Sakit kaayo ang tibuok na akong lawas, ug nangut-ngut ang akong mga kilid. Naluya na gayud ako pag-ayo. Nagaagulo ako sa kasakit nga akong gibati. Ginoo, nahibalo ka sa tanan kong gipangandoy, ug nadungog mo ang akong pag-agulo. Nagkuba-kuba ang akong dughan, nawad-an na ako og kusog, ug nahalap na ang akong pananaw. Gilikayan ako sa mga higala ug mga kauban tungod sa akong sakit. Bisan ang akong mga paryente, nagapahilayo na kanako. Ang mga tawo nga buot mo patay kanako, nagbutang og litag. Sila nga buot mo sakit kanako, nagahisgot kung unsaon nila ako paglaglag.
Sa tibuok adlaw, nagaplano sila og daotan batok kanako. Nagpabungol-bungol lang ako, ug kunuhay dili makasulti. Nahisama ako sa usa ka tawo nga dili makadungog ug dili makapangatarungan. Kay nagasalig ako kanimo Ginoo. Mutubag ka, Ginoo ang akong Dios. Kay nagampo ako nga dili mo itugot nga ang akong mga kaaway maglipay o magpasigalbo tungod sa akong pagkapukan. Hapit na ako mapukan, ug daw walay katapusan ang akong pag-antos. Isugid ko ang akong mga sala, nagahasol kini kanako. Lig-on ug daghan ang akong mga kaaway, gikasilagan nila ako sa walay igong hinungdan. Gibalusan nila ako og daotan sa maayong gipanghimo ko kanila. Ug nakigbatok sila kanako, kay nagtinguha ako sa pagbuhat og maayo. Ginoo, nga akong Dios, ayaw ako pasagdi, ayaw pagpahilayo kanako. Tabangi ako dayon Ginoo, nga akong manluluwas. Salmo 3. Ginoo, kadaghanan sa akong kaaway, kadaghanan sa nakigbatok kanako, nagaingon pa sila nga dili kuno nimo ako luwason. Apan ang tinuod, ikaw ang taming nga nagapanalipod kanako. Gihatagan mo ako og kadaugan batok sa akong mga kaaway. Ug gilig-on mo ako. Sa dihang nagpakitabang ako kanimo Ginoo, imo akong gitubag didto sa imong balaang bungtod. Tungod kay gibantayan mo ako, makatulog ako ug makamata nga malinawon. Bisan pag milibong mga kaaway ang naglibot kanako, dili ako mahadlok. Dali Ginoo nga akong Dios, luwasa ako. Kay kaniadto imong gipakaulawan ang tanan kong mga kaaway. Imong gikuha ang ilang katakos sa paghulga kanako. Ikaw Ginoo ang makaluwas ug nagapanalangin sa imong mga katawhan. Salmo 6. Ginoo, ayaw ako siluti samtang nasuko ka pa kanako. Kaluyi ako ug ayuha, kay labihan na ako kaluya. Nahasol na ako pag-ayo Ginoo. Kanusa pa ba nimo ako ayuhon? Hatagi ako pagtagad Ginoo, ug luwasa ako. Tungod sa imong gugma kanako, luwasa intawon ako gikan sa kamatayon. Kay kung mamatay ako, dili na ako makahinumdum kanimo. Wala na'y makadayeg kanimo didto sa dapit sa mga patay. Naluya ako sa labihang pag-agulo. Matag gabii, mabasa ang akong unlan sa luha. Nanghubag ang akong mga mata sa paghilak, tungod sa gihimo sa akong mga kaaway. Palayo kamo kanako, kamong nagahimo og daotan. Kay gidungog sa Ginoo ang akong pagbakho. Nadungog niya ang akong pagpangamuyo og tabang. Ug tubagon niya ang akong pag-ampo. Maulawan ug mahadlok gayud ang tanan kong mga kaaway. Ug dali-dali silang magpahilayo tungod sa kaulaw. Salmo 30. Gidayeg ko ikaw Ginoo, kay giluwas mo ako sa katalagnan. Ug wala mo tuguti nga magmaya ang akong mga kaaway sa akong kamatayon. Ginoo nga akong Dios, nangayo ako og tabang kanimo ug giayo mo ako.
Giluwas mo ako sa kamatayon. Himalatyo na ako, apan gihatag mo ug balik kanako ang akong kinabuhi. Pag-awit kamo og mga pagdaig sa Ginoo, kamong katawhan nga nagmatinumanon kaniya. Daygan ninyo siya sa paghinumdom sa iyang pagkabalaan, kay ang iyang kasuko dili molungtad og dugay, apan ang iyang kaayo magpadayon sa tibuok natong kinabuhi. Masubo tingali kita sa panahon sa kagabhion, apan malipay na kita pag-abot sa kabuntagon. Ginoo, sa imong kaayo, gipalig-on mo ako sama sa usa ka bukid. Ug tungod kay nauswagon ang akong kahimtang, nakaingon ako sa akong kaugalingon nga dili gayud ako matarok. Apan sa dihang wala ka manumbaling kanako, gibati ako og kahadlok. Misangpit ako kanimo, Ginoo, ug nagpakiluoy. Matud ko, unsay makuha mo kung mamatay ako? Makadayeg ba kanimo ang taong patay? Makasaysay ba ang iyang abog sa imong pagkamatinumanon? Pamatiya ako, Ginoo, ug kaluy-i. Tabangi ako, Ginoo. Gipulihan mo og malipayong pagsangyaw ang akong kasubo. Gipahubo mo kanako ang bisting sako nga nagapaila sa akong pagsubo, ug gihatagan mo ako og kalipay. Busa, dili ako magpakahilom, muawit ako mga pagdayeg kanimo. Ginoo nga akong Dios, pasalamatan ko ikaw sa walay katapusan. Salmo 38. Ginoo, samtang nasuko ka pa kanako, ayaw akong siluti. Daw sa gipana mo ako o gidagmalan, nagsakit ako tungod sa imong kasuko ug tungod sa akong mga sala. Daw sa malumos ako sa akong mga sala, sama kini sa bugat nga palasunon nga dili ko madaog. Tungod sa akong kabuang, ang akong samad nahimong kabahong. Nabako na ako pag-ayo, ug nagasubo ako tibuok adlaw. Sakit kaayo ang tibuok na akong lawas, ug nangut-ngut ang akong mga kilid. Naluya na gayud ako pag-ayo. Nagaagulo ako sa kasakit nga akong gibati. Ginoo, nahibalo ka sa tanan kong gipangandoy, ug nadungog mo ang akong pag-agulo. Nagkuba-kuba ang akong dughan, nawad-an na ako og kusog, ug nahalap na ang akong pananaw. Gilikayan ako sa mga higala ug mga kauban tungod sa akong sakit. Bisan ang akong mga paryente, nagapahilayo na kanako. Ang mga tawo nga buot mo patay kanako, nagbutang og litag. Sila nga buot mo sakit kanako, nagahisgot kung unsaon nila ako paglaglag. Sa tibuok adlaw, nagaplano sila og dautan batok kanako. Nagpabungol-bungol lang ako, ug kunuhay dili makasulti. Nahisama ako sa usa ka tawo nga dili makadungog ug dili makapangatarungan. Kay nagasalig ako kanimo, Ginoo. Mutubag ka, Ginoo ang akong Dios. Kay nagampo ako nga dili mo itugot nga ang akong mga kaaway maglipay ug magpasigalbo tungod sa akong pagkapukan. Hapit na ako mapukan, ug daw walay katapusan ang akong pag-antos. Isugid ko ang akong mga sala, nagahasol kini kanako. Lig-on ug daghan ang akong mga kaaway,
Gikasilagan nila ako sa walay igong hinungdan. Gibalusan nila ako og dautan sa maayong gipanghimo ko kanila. Ug nakigbatok sila kanako, kay nagtinguha ako sa pagbuhat og maayo. Ginoo, nga akong Dios, ayaw ako pasagdi, ayaw pagpahilayo kanako. Tabangi ako dayon Ginoo, nga akong manluluwas. Salmo 3. Ginoo, kadaghanan sa akong kaaway, kadaghanan sa nakigbatok kanako, nagaingon pa sila nga dili kuno nimo ako luwason. Apan ang tinuod, ikaw ang taming nga nagapanalipod kanako. Gihatagan mo ako og kadaugan batok sa akong mga kaaway. Ug gilig-on mo ako. Sa dihang nagpakitabang ako kanimo Ginoo, imo akong gitubag didto sa imong balaang bungtod. Tungod kay gibantayan mo ako, makatulog ako ug makamata nga malinawon. Bisan pag milibong mga kaaway ang naglibot kanako, dili ako mahadlok. Dali Ginoo nga akong Dios, luwasa ako. Kay kaniadto imong gipakaulawan ang tanan kong mga kaaway. Imong gikuha ang ilang katakos sa paghulga kanako. Ikaw Ginoo ang makaluwas ug nagapanalangin sa imong mga katawhan. Salmo 6. Ginoo, ayaw ako siluti samtang nasuko ka pa kanako. Kaluya ako ug ayuha, kay labihan na ako kaluya. Nahasol na ako pag-ayo Ginoo. Kanusa pa ba nimo ako ayuhon? Hatagi ako pagtagad Ginoo, ug luwasa ako. Tungod sa imong gugma kanako, luwasa intaw nako gikan sa kamatayon. Kay kung mamatay ako, dili na ako makahinumdum kanimo. Wala na'y makadayeg kanimo didto sa dapit sa mga patay. Naluya ako sa labihang pag-agulo. Matag gabii, mabasa ang akong unlan sa luha. Nanghubag ang akong mga mata sa paghilak, tungod sa gihimo sa akong mga kaaway. Palayo kamo kanako, kamong nagahimo og dautan. Kay gidungog sa Ginoo ang akong pagbakho. Nadungog niya ang akong pagpangamuyo og tabang. Ug tubagon niya ang akong pag-ampo. Maulawan ug mahadlok gayud ang tanan kong mga kaaway. Ug dali-dali silang magpahilayo tungod sa kaulaw. Salmo 30. Gidayeg ko ikaw Ginoo, kay giluwas mo ako sa katalagnan. Ug wala mo tuguti nga magmaya ang akong mga kaaway sa akong kamatayon. Ginoo nga akong Dios, nangayo ako og tabang kanimo ug giayo mo ako. Giluwas mo ako sa kamatayon. Himalatyo na ako, apan gihatag mo og balik kanako ang akong kinabuhi. Pag-awit kamo og mga pagdaig sa Ginoo, kamong katawhan nga nagmatinumanon kaniya. Daygan ninyo siya sa paghinumdum sa iyang pagkabalaan. Kay ang iyang kasuko dili molungtad og dugay. Apan ang iyang kaayo magpadayon sa tibuok natong kinabuhi. Masubo tingali kita sa panahon sa kagabhion. Apan malipay na kita pag-abot sa kabuntagon. Ginoo, sa imong kaayo, gipalig-on mo ako sama sa usa ka bukid.
ug tungod kay nauswagon ang akong kahimtang. Nakaingon ako sa akong kaugalingon nga dili gayud ako motarok. Apan sa dihang wala ka manumbaling kanako, gibati ako og kahadlok. Misangpit ako kanimo, Ginoo, ug nagpakiluoy. Matud ko, unsay makuha mo kung mamatay ako? Makadayeg ba kanimo ang taong patay? Makasaysay ba ang iyang abog sa imong pagkamatinumanon? Pamatiya ako, Ginoo, ug kaluy-i. Tabangi ako, Ginoo. Gipulihan mo og malipayong pagsangyaw ang akong kasubo. Gipahubo mo kanako ang bisting sako nga nagapaila sa akong pagsubo, ug gihatagan mo ako og kalipay. Busa, dili ako magpakahilom, muawit ako mga pagdahig kanimo. Ginoo nga akong Dios, pasalamatan ko ikaw sa walay katapusan. Salmo 38. Ginoo, samtang nasuko ka pa kanako, ayaw akong siluti. Daw sa gipana mo ako ug gidagmalan, nagsakit ako tungod sa imong kasuko ug tungod sa akong mga sala. Daw sa malumos ako sa akong mga sala, sama kini sa bugat nga palasunon nga dili ko madaog. Tungod sa akong kabuang, ang akong samad nahimong kabahong. Nabako na ako pag-ayo, ug nagasubo ako tibuok adlaw. Sakit kaayo ang tibuok na akong lawas, ug nangut-ngut ang akong mga kilid. Naluya na gayud ako pag-ayo. Nagaagulo ako sa kasakit nga akong gibati. Ginoo, nahibalo ka sa tanan kong gipangandoy, ug nadungog mo ang akong pag-agulo. Nagkuba-kuba ang akong dughan, nawad-an na ako og kusog, ug nahalap na ang akong pananaw. Gilikayan ako sa mga higala ug mga kauban tungod sa akong sakit. Bisan ang akong mga paryente, nagapahilayo na kanako. Ang mga tawo nga buot mo patay kanako, nagbutang og litag. Sila nga buot mo sakit kanako, nagahisgot kung unsaon nila ako paglaglag. Sa tibuok adlaw, nagaplano sila og daotan batok kanako. Nagpabungol-bungol lang ako, ug kunuhay dili makasulti. Nahisama ako sa usa ka tawo nga dili makadungog ug dili makapangatalungan. Kay nagasalig ako kanimo, Ginoo. Mutubag ka, Ginoo ang akong Dios. Kay nagampo ako nga dili mo itugot nga ang akong mga kaaway maglipay o magpasigalbo tungod sa akong pagkapukan. Hapit na ako mapukan, ug daw walay katapusan ang akong pag-antos. Isugid ko ang akong mga sala, nagahasol kini kanako. Lig-on ug daghan ang akong mga kaaway, gikasilagan nila ako sa walay igong hinungdan. Gibalusan nila ako og daotan sa maayong gipanghimo ko kanila, ug nakigbatok sila kanako, kay nagtinguha ako sa pagbuhat og maayo. Ginoo, nga akong Dios, ayaw ako pasagdi, ayaw pagpahilayo kanako. Tabangi ako dayon, Ginoo, nga akong manluluwas. Salmo 3. Ginoo, kadaghanan sa akong kaaway, kadaghanan sa nakigbatok kanako, nagaingon pa sila nga dili kuno nimo ako luwason. Apan ang tinuod, ikaw ang taming nga nagapanalipod kanako.
Gihatagan mo ako og kadaugan batok sa akong mga kaaway. Ug gilig-on mo ako. Sa dihang nagpakitabang ako kanimo Ginoo, imo akong gitubag didto sa imong balaang bungtod. Tungod kay gibantayan mo ako, makatulog ako ug makamata nga malinawon. Bisan pag milibong mga kaaway ang naglibot kanako, dili ako mahadlok. Dali Ginoo nga akong Dios, luwasa ako. Kay kaniadto imong gipakaulawan ang tanan kong mga kaaway. Imong gikuha ang ilang katakos sa paghulga kanako. Ikaw Ginoo ang makaluwas ug nagapanalangin sa imong mga katawhan. Salmo 6. Ginoo, ayaw ako siluti samtang nasuko ka pa kanako. Kaluya ako ug ayuha, kay labihan na ako kaluya. Nahasol na ako pag-ayo Ginoo. Kanusa pa ba nimo ako ayuhon? Hatagi ako pagtagad Ginoo, ug luwasa ako. Tungod sa imong gugma kanako, luwasain taon ako gikan sa kamatayon. Kay kung mamatay ako, dili na ako makahinumdum kanimo. Wala na'y makadayeg kanimo didto sa dapit sa mga patay. Naluya ako sa labihang pag-agulo. Matag gabii, mabasa ang akong unlan sa luha. Nanghubag ang akong mga mata sa paghilak, tungod sa gihimo sa akong mga kaaway. Palayo kamo kanako, kamong nagahimo og daotan. Kay gidungog sa Ginoo ang akong pagbakho. Nadungog niya ang akong pagpangamuyo og tabang, ug tubagon niya ang akong pag-ampo. Maulawan ug mahadlok gayud ang tanan kong mga kaaway. Ug dali-dali silang magpahilayo tungod sa kaulaw. Salmo 30. Gidayeg ko ikaw Ginoo, kay giluwas mo ako sa katalagnan. Ug wala mo tuguti nga magmaya ang akong mga kaaway sa akong kamatayon. Ginoo nga akong Dios, nangayo ako og tabang kanimo ug giayo mo ako. Giluwas mo ako sa kamatayon. Himalatyo na ako, apan gihatag mo og balik kanako ang akong kinabuhi. Pag-awit kamo og mga pagdaig sa Ginoo, kamong katawhan nga nagmatinumanon kaniya. Daygan ninyo siya sa paghinumdum sa iyang pagkabalaan. Kay ang iyang kasuko dili molungtad og dugay. Apan ang iyang kaayo magpadayon sa tibuok natong kinabuhi. Masubo tingali kita sa panahon sa kagabhion. Apan malipay na kita pag-abot sa kabuntagon. Ginoo, sa imong kaayo, gipalig-on mo ako sama sa usa ka bukid. Ug tungod kay nauswagon ang akong kahimtang, nakaingon ako sa akong kaugalingon nga dili gayud ako matarok. Apan sa dihang wala ka manumbaling kanako, gibati ako og kahadlok. Misangpit ako kanimo Ginoo, ug nagpakiluoy. Matud ko, unsay makuha mo kung mamatay ako? Makadayeg ba kanimo ang taong patay? Makasaysay ba ang iyang abog sa imong pagkamatinumanon? Pamatiya ako Ginoo, ug kaluy-i. Tabangi ako Ginoo. Gipulihan mo og malipayong pagsangyaw ang akong kasubo.
Gipahubo mo kanako ang bisting sako nga nagapaila sa akong pagsubo, ug gihatagan mo ako og kalipay. Busa dili ako magpakahilom, muawit akog mga pagdahig kanimo. Ginoo nga akong Dios, pasalamatan ko ikaw sa walay katapusan. Salmo 38. Ginoo, samtang nasuko ka pa kanako, ayaw akong siluti. Daw sa gipana mo ako o gidagmalan, nagsakit ako tungod sa imong kasuko ug tungod sa akong mga sala. Daw sa malumos ako sa akong mga sala, sama kini sa bugat nga palasunon nga dili ko madaog. Tungod sa akong kabuang, ang akong samad nahimong kabahong. Nabako na ako pag-ayo, ug nagasubo ako tibuok adlaw. Sakit kaayo ang tibuok na akong lawas, ug nangut-ngut ang akong mga kilid. Naluya na gayud ako pag-ayo. Nagaagulo ako sa kasakit nga akong gibati. Ginoo, nahibalo ka sa tanan kong gipangandoy, ug nadungog mo ang akong pag-agulo. Nagkuba-kuba ang akong dughan, nawad-an na ako og kusog, ug nahalap na ang akong pananaw. Gilikayan ako sa mga higala ug mga kauban tungod sa akong sakit. Bisan ang akong mga paryente, nagapahilayo na kanako. Ang mga tawo nga buot mo patay kanako, nagbutang og litag. Sila nga buot mo sakit kanako, nagahisgot kung unsaon nila ako paglaglag. Sa tibuok adlaw, nagaplano sila og dautan batok kanako. Nagpabungol-bungol lang ako, ug kunuhay dili makasulti. Nahisama ako sa usa ka tawo nga dili makadungog ug dili makapangatalungan. Kay nagasalig ako kanimo Ginoo. Mutubag ka, Ginoo ang akong Dios. Kay nagampo ako nga dili mo itugot nga ang akong mga kaaway maglipay ug magpasigalbo tungod sa akong pagkapukan. Hapit na ako mapukan, ug daw walay katapusan ang akong pag-antos. Isugid ko ang akong mga sala, nagahasol kini kanako. Lig-on ug daghan ang akong mga kaaway, gikasilagan nila ako sa walay igong hinungdan. Gibalusan nila ako og dautan sa maayong gipanghimo ko kanila, ug nakigbatok sila kanako, kay nagtinguha ako sa pagbuhat og maayo. Ginoo, nga akong Dios, ayaw ako pasagdi, ayaw pagpahilayo kanako. Tabangi ako dayon Ginoo, nga akong manluluwas. Salmo 3. Ginoo, kadaghanan sa akong kaaway, kadaghanan sa nakigbatok kanako, nagaingon pa sila nga dili kuno nimo ako luwason. Apan ang tinuod, ikaw ang taming nga nagapanalipod kanako. Gihatagan mo ako og kadaugan batok sa akong mga kaaway. Ug gilig-on mo ako. Sa dihang nagpakitabang ako kanimo Ginoo, imo akong gitubag didto sa imong balaang bungtod. Tungod kay gibantayan mo ako, makatulog ako ug makamata nga malinawon. Bisan pag milibong mga kaaway ang naglibot kanako, dili ako mahadlok. Dali Ginoo nga akong Dios, luwasa ako. Kay kaniadto, imong gipakaulawan ang tanan kong mga kaaway. Imong gikuha ang ilang katakos sa paghulga kanako. Ikaw Ginoo ang makaluwas ug nagapanalangin sa imong mga katawhan.
Salmo 6. Ginoo, ayaw ako siluti samtang nasuko ka pa kanako. Kaluyi ako ug ayuha, kay labihan na ako kaluya. Nahasol na ako pag-ayo Ginoo. Kanus-a pa ba nimo ako ayuhon? Hatagi ako pagtagad Ginoo, ug luwasa ako. Tungod sa imong gugma kanako, luwasain taon ako gikan sa kamatayon. Kay kung mamatay ako, dili na ako makahinumdum kanimo. Wala na'y makadayeg kanimo didto sa dapit sa mga patay. Naluya ako sa labihang pag-agulo. Matag gabii, mabasa ang akong unlan sa luha. Nanghubag ang akong mga mata sa paghilak, tungod sa gihimo sa akong mga kaaway. Palayo kamo kanako, kamong nagahimo og daotan. Kay gidungog sa Ginoo ang akong pagbakho. Nadungog niya ang akong pagpangamuyo og tabang, ug tubagon niya ang akong pag-ampo. Maulawan ug mahadlok gayud ang tanan kong mga kaaway, ug dali-dali silang magpahilayo tungod sa kaulaw. Salmo 30. Gidayeg ko ikaw Ginoo, kay giluwas mo ako sa katalagnan. Ug wala mo tuguti nga magmaya ang akong mga kaaway sa akong kamatayon. Ginoo nga akong Dios, nangayo ako og tabang kanimo ug giayo mo ako. Giluwas mo ako sa kamatayon. Himalatyo na ako, apan gihatag mo og balik kanako ang akong kinabuhi. Pag-awit kamo og mga pagdaig sa Ginoo, kamong katawhan nga nagmatinumanon kaniya. Daygan ninyo siya sa paghinumdum sa iyang pagkabalaan, kay ang iyang kasuko dili molungtad og dugay, apan ang iyang kaayo magpadayon sa tibuok natong kinabuhi. Masubo tingali kita sa panahon sa kagabhion, apan malipay na kita pag-abot sa kabuntagon. Ginoo, sa imong kaayo, gipalig-on mo ako sama sa usa ka bukid. Ug tungod kay nauswagon ang akong kahimtang, nakaingon ako sa akong kaugalingon nga dili gayud ako matarok. Apan sa dihang wala ka manumbaling kanako, gibati ako og kahadlok. Misangpit ako kanimo Ginoo, ug nagpakiluoy. Matud ko, unsay makuha mo kung mamatay ako? Makadayeg ba kanimo ang taong patay? Makasaysay ba ang iyang abog sa imong pagkamatinumanon? Pamatiya ako Ginoo, ug kaluyi. Tabangi ako Ginoo. Gipulihan mo og malipayong pagsangyaw ang akong kasubo. Gipahubo mo kanako ang bisting sako nga nagapaila sa akong pagsubo, ug gihatagan mo ako og kalipay. Busa dili ako magpakahilom, muawit ako mga pagdayeg kanimo. Ginoo nga akong Dios, pasalamatan ko ikaw sa walay katapusan. Salmo 38. Ginoo, samtang nasuko ka pa kanako, ayaw akong siluti. Daw sa gipana mo ako o gidagmalan, nagsakit ako tungod sa imong kasuko ug tungod sa akong mga sala. Daw sa malumos ako sa akong mga sala,
Sama kini sa bugat nga palasunon nga dili ko madaog. Tungod sa akong kabuang, ang akong samad nahimong kabahong. Nabako na ako pag-ayo, ug nagasubo ako tibuok adlaw. Sakit kaayo ang tibuok na akong lawas, ug nangut-ngut ang akong mga kilid. Naluya na gayud ako pag-ayo. Nagaagulo ako sa kasakit nga akong gibati, Ginoo, nahibalo ka sa tanan kong gipangandoy. Ug nadungog mo ang akong pag-agulo. Nagkuba-kuba ang akong dughan. Nawad-an na ako og kusog. Ug nahalap na ang akong pananaw. Gilikayan ako sa mga higala ug mga kauban tungod sa akong sakit. Bisan ang akong mga paryente, nagapahilayo na kanako. Ang mga tawo nga buot mopatay kanako, nagbutang og litag. Sila nga buot mosakit kanako, nagahisgot kung unsaon nila ako paglaglag. Sa tibuok adlaw, nagaplano sila og daotan batok kanako. Nagpabungol-bungol lang ako, ug kunuhay dili makasulti. Nahisama ako sa usa ka tawo nga dili makadungog ug dili makapangatarungan. Kay nagasalig ako kanimo, Ginoo. Mutubag ka, Ginoo ang akong Dios. Kay nagampo ako nga dili mo itugot nga ang akong mga kaaway maglipay o magpasigalbo tungod sa akong pagkapukan. Hapit na ako mapukan, ug daw walay katapusan ang akong pag-antos. Isugid ko ang akong mga sala, nagahasol kini kanako. Lig-on ug daghan ang akong mga kaaway, gikasilagan nila ako sa walay igong hinungdan. Gibalusan nila ako og daotan sa maayong gipanghimo ko kanila. Ug nakigbatok sila kanako, kay nagtinguha ako sa pagbuhat og maayo. Ginoo, nga akong Dios, ayaw ako pasagdi, ayaw pagpahilayo kanako. Tabangi ako dayon, Ginoo, nga akong manluluwas. Salmo 3. Ginoo, kadaghanan sa akong kaaway, kadaghanan sa nakigbatok kanako, nagaingon pa sila nga dili kuno nimo ako luwason. Apan ang tinuod, ikaw ang taming nga nagapanalipod kanako. Gihatagan mo ako og kadaugan batok sa akong mga kaaway. Ug gilig-on mo ako. Sa dihang nagpakitabang ako kanimo, Ginoo, imo akong gitubag didto sa imong balaang bungtod. Tungod kay gibantayan mo ako, makatulog ako ug makamata nga malinawon. Bisan pag milibong mga kaaway ang naglibot kanako, dili ako mahadlok. Dali, Ginoo nga akong Dios, luwasa ako. Kay kaniadto imong gipakaulawan ang tanan kong mga kaaway. Imong gikuha ang ilang katakos sa paghulga kanako. Ikaw, Ginoo, ang makaluwas ug nagapanalangin sa imong mga katawhan. Salmo 6. Ginoo, ayaw ako siluti samtang nasuko ka pa kanako. Kaluya ako ug ayuha, kay labihan na ako kaluya. Nahasol na ako pag-ayo, Ginoo. Kanusa pa ba nimo ako ayuhon? Hatagi ako pagtagad, Ginoo, ug luwasa ako. Tungod sa imong gugma kanako, luwasa intawon ako gikan sa kamatayon. Kay kung mamatay ako, dili na ako makahinumdum kanimo. Wala na'y makadayeg kanimo didto sa dapit sa mga patay.
Naluya ako sa labihang pag-agulo. Matag gabii, mabasa ang akong unlan sa luha. Nanghubag ang akong mga mata sa paghilak, tungod sa gihimo sa akong mga kaaway. Palayo kamo kanako, kamong nagahimo og daotan. Kay gidungog sa Ginoo ang akong pagbakho. Nadungog niya ang akong pagpangamuyo og tabang. Ug tubagon niya ang akong pag-ampo. Maulawan ug mahadlok gayud ang tanan kong mga kaaway. Ug dali-dali silang magpahilayo tungod sa kaulaw. Salmo 30. Gidayeg ko ikaw, Ginoo, kay giluwas mo ako sa katalagnan. Ug wala mo tuguti nga magmaya ang akong mga kaaway sa akong kamatayon. Ginoo nga akong Dios, nangayo ako og tabang kanimo ug giayo mo ako. Giluwas mo ako sa kamatayon. Himalatyo na ako, apan gihatag mo og balik kanako ang akong kinabuhi. Pag-awit kamo og mga pagdaig sa Ginoo, kamong katawhan nga nagmatinumanon kaniya. Daygan ninyo siya sa paghinumdom sa iyang pagkabalaan, kay ang iyang kasuko dili molungtad og dugay, apan ang iyang kaayo magpadayon sa tibuok natong kinabuhi. Masubo tingali kita sa panahon sa kagabhion, apan malipay na kita pag-abot sa kabuntagon. Ginoo, sa imong kaayo, gipalig-on mo ako sama sa usa ka bukid. Ug tungod kay nauswagon ang akong kahimtang, nakaingon ako sa akong kaugalingon nga dili gayud ako matarok. Apan sa dihang wala ka manumbaling kanako, gibati ako og kahadlok. Misangpit ako kanimo, Ginoo, ug nagpakiluoy. Matud ko, unsay makuha mo kung mamatay ako? Makadayeg ba kanimo ang taong patay? Makasaysay ba ang iyang abog sa imong pagkamatinumanon? Pamatiya ako, Ginoo, ug kaluy-i. Tabangi ako, Ginoo. Gipulihan mo og malipayong pagsangyaw ang akong kasubo. Gipahubo mo kanako ang bisting sako nga nagapaila sa akong pagsubo, ug gihatagan mo ako og kalipay. Busa, dili ako magpakahilom, muawit ako mga pagdayeg kanimo. Ginoo nga akong Dios, pasalamatan ko ikaw sa walay katapusan.